ang NYGC Naisyaga Channel Line Drama kag 106.9 ASFM The Community Radio. Nagadulong naman sa inyo sa isa naman ka istorya nga puno sa aksyon kag pagpasimpalan nga aton kinatig-unuhan. Jackie, ang Batang Karatigor. Aton kilalahon si Jackie, ang bata nga may pinasahi nga abilidad. Sa piyak sang iya pagkabata, nga madamo sang nagahingabot sa iya. Aton hibaluon, aton diskubrihon sa Jackie, ang Batang Karatigor. Ginsulat kag sa idalom sang direksyon ni Peter Gabrina. Audio Vision Editor Romel T. Pineda. Kaupod man sanday Emilio Magbanwa, Rayjan Domingo, Pauljan Organya kag Kuya Hil Andal. Mga kaibigan, tara na, halina at makinig sa NYGC Blind Drama. Dito ay hindi lang kayo matutuwa at maiiyak sa magagandang kwento at audio drama, kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo ngayon sa aming YouTube channel. Pindutin ang notification bell para lagi kayong updated at hindi makaligtaan ang aming mga bagong upload. NYGC, Nice Yoga Channel Blind Drama. Karon sa kasugpon sang aton matahom nga drama nga puno sang aksyon kag pagpasimpalan. Jackie, ang Batang Karatigor. Bao, Uldo, Buyong, bao. Salamat na yung pasugta na ni Sir Boy Tirador nga makalagaw-lagaw sa ba? Gani man, kitidugay naman tatod may kalagaw mo. Ilan bala kay mangita tas ang plastaran bala kung ditasin makapangapi. Ay, plato, mo bago na guro nga kapihan ay. Bago ko na nakita. Oo. Bago na na Buyong ang Pedro kapihan. Batistingan ta dabi basig may native sila nga kape. Pamayag gid. Ta, masulod ta sa kapihan ngayon na, Polds. Ayos Buyong ah. Ano? Oh. May bakot rin nga kapihan nga. Kag may ngalan nga. Pedro, kapihan. Masulod ako ka mag-testing, dira. Ay, ako susunod. Kadamo sa nagapangapit dire. Morning, sir. Good morning, miss. Mangapi ka, sir. Mangapi ako. Sige, pungkol na liyog, sir. Mapungko ako dire. No sugar. Papatimpla ko sang duwa katasang kape. Duwagin, sir. Wala ka lamay, sir, kung may ara. Butang ilang gamay. Ay, sir, dali, sir, ha. Mapungko ko dire, ha. Good morning! Good morning, miss! Hi, sir. Good morning. Mangapi ka mga duwa, sir. Oo, miss. May native ka mo. Arakit, sir. Native lang amon, miss. Sige, sir, pungkol nga mo na, sir. No sugar, sir. Wala lang kalamay ang akon. Ang akon niya, jutay lang. Hindi ka man ko sila nga pala tamis, good miss. Dihog lang, miss. Sir. Dalan, sir, ha. Laki unahon ka na ng isa, sir. Kasi may una sa una order mo. Ayos ah. Wow.
Nakita mo na, Fords? Ang din mo yung aho ng isa katao. Grabe ba? Grabe ka pa ba? Dogi katasa ba? Grabe ba? Bago ko kita sang... Kagay. Inayatingag mo basing mo bati ang gagaron. Doa itong katasa ka pa oh. Meg! Meg! Ayaw nga ka na Meg. May nga gamit ba? Duhagi ka tasa kape mo, Meg ba? Maubos mo na, Meg? Oo man, Meg. Maubos na, Meg. Hindi mo ka mo mabayad. Ako man yung nag-order. Kaya na, suplado si Uma na bataw. So, hindi ko conforme sa panabat mo, Meg, ah. Kalma lang, Buyong. Kalma lang. Di, ah. Parang malagay. Bantayan na magwa. Forge. Ay, kalma lang. Sirali man lang yung kapiso mo. Salamat, Miss. Salamat, Miss. Bago na, ka manabat, Meg. Namangkot man lang, kuya. Nga, tagduwagin ang katasa, ha? Ipos lang pala po yung bayad sa. Ako man yung mabayad. Hindi man ka mo. Nga nagariyak ka kitira. Kuya. Namuno lang sa'yo, Meg, ah. Di lang mag-alsa mo lang, Meg. Iyari tali sa suludan, ah. Kalma lang, ah. Pinagpakalma ko man yung migo ko. Hindi, ah. Hindi ko kurmay sa panabadak. Suplado siya. Suplado. Buyong. Kalma, Buyong. Ano ba lang problema mo? Nagtindog ka. Wala! Magpupo ka. Hindi ko kurmay sa panabat mo sa akon. Suplado siya mo. May si mo grobo yung katasan kape. Buyong! Tinhabol mo ko sa tasa. Tasa nina. Nakabatsyag na ko sa kagutom, Jack. Ikaw na, Lucia. Nagutom ka na da. Sabunin nga ang sitwasyon natin sa Bupidong. Nawala na ko kabatsig sa gutom. Agi na paminsan ko subungat kun. Saan kita diri magkaluwas? Hindi na natin pagpanumduman, Lucia. Ang importante. Gamaunda na ng aton tiyan subok. Nakabatsyag na ako sa kagutom, ikaw, Jack. Gutom naman ko, Loy. Sige lang, Lo. Basta kung may kaluoy pa man sila, Lo. Kagdulungan kita di sa pagkaon. Hindi lang. May nagsulod. Basta kung si Baki naman ay nagbalik. Oh. Hindi, Lo. Hindi ko man siya kilala, oh. Pero, matsyag ko, upod ba nila mo? Ay, ari nang inyo pagkaon nga, tatlo. Hara, oh. Hara, may baso man na da. Kamu na dang bahala, ha? Paano kami siya magkakaon kinakagapos kami? Ay, oo, gali, no? Dali lang. Kaibutang ko anong pagkaon. Dali lang, ha? Pasalamat kamo nga tatlo kay ginsugo ko ni Sir Boy Tirador nga pangubadan kamo sang gapos. Kati simple kabudlay man sino magkaon ko nakagapos. Apo gini. Kumunsin sa lang na. Sige na, dali manay. Hindi bala magdali, tigulang. Ay karon tukapan ta ka karon. Bayan na si Lolo Migo. Anong ngalan mo? Ako gali si Ridian Jack, ah. Di, dali lang kay. Hubandat ta na kamo sang gapos. Kahugot sa mga gapos nyo ba? Sinigurado nga paggapos sa inyo nga tatlo. Ara. Hop, dali lang. Ikaw, Jack, hubandat ta man ka sang gapos, Jack. Oh, ara na. Ay, ang isa pagali katigulang. Dali lang, Chay, ha? Hubadan ta man ka sang gapos, Chay. Salamat, Kid. Mapasalamat kamo kay Sir Boy Tirador. Kinaluoy pa sa inyo nga tatlo. Siyang nagsugo diri sa akon nga dulungan kamo diri sang pagkaon. Ti ara. O kanamit pa sa mga sudan ninyo, oh. Ara damo man na kanon. Paayaw kamo da kaon nga tatlo. O ara na, Chay.
Nabadan ko na ikaw sang gapos. Ah, salamat. Salamat gid Rijan. Diyan ka balo ko dyan. Hindi ka malain nga tao dyan. Ay, salamat, gidya ka. Pero wala na ko sang mahimo. Kaya rin ko di sa pudir ni Sir Boy Tirador. Di sige, amo na ako. Magwa na ako, mabalik lang ko karon kag pangwaon ko mga pinggan ninyo. Salamat, gidyan. Salamat gid Rijan. Sige, Salamat dito. O sige, Chay. Magwa na ako. ay salamat mo. Jack, aragi mo pagkaon, Jack. Kaudo-do. Wala doon kasi itsura mo nga. Gutom ka kito. Ay mo kaluoy ka sa kapo ko. Sige lang lo, ang importante lo nga naluoy sila sa aton lo. Kag nakakaon na kita lo, Chay. Nagkasubra ka na. Dali, diri. Ini matay ang... Ay, hindi naman. Ginamo na niyaw. Ikaw, di ka man to. Bigo Dali, di. ko. Bayaan ko ka mo, dire. Dire na ka mo. Dalagan ko. Dugdala ka sa buyong. Paya lang ka, Pemes. Di lang. Bay, mabalik lang kami ka, Romes. Lagso na mga liman nga to. Kita ba yung pula. Lagso ta sap. Ako siya. Animal ka, ha? Diri tagtapusan sa ko ang away taga tatla. Di, para sila. Nagdalaga sila sa akon. Malambot na nila ko. Arisiba ko siya mo. Malikaw ko, iba. Aktik siya maglikaw mo yung... Ako bangon ko kamo. Oh, ang imo. Lima. Ano ka mo? Ano ko sabihin mo? Dua kami kontra isa. Ano ko mga ding lawas mo? Kasi mo. Wala siya, Bert. Animal ka. Mabato ka pa sa amon. Mabato ako. Ginawa niya mo yung mokto. Masarangan ko kamo. Yan, baya kamo. Karangan man. Matindog ako. Jangan tahu ko si Dios. Para ginahangkat mo kita ko. Hay! Kahit sakit ba? Ako man. Hoy! Ano na? May talon. May tanon. Pulyo, dalagan. Talon ka. Talaga ba yun? Talaga po lang. Lawasan ko. Hoy! Meg! Kumusta Sir. ang matyan mo? Okay lang ko, sir. Ano man? Kasakit ng Kastigo kalawasan ko. sa doa nga to. Nagkalabali gurong akon mga gusok. Makabangon ka pa, Meg. Makabangon. Mabangon ko. Agay. Sino to, Meg? Hindi ko sila kilala, Meg. Animal. Kasi sila magdalaga, no? Basi, mga pangayaw man ako. Ano, mapablatir ka. Hindi lang, kaya hindi ko kilala. Ano siya natin? Uli na lang to. Paano ko kapuli, kaya hindi ko halakat. Agay kasakit. Masandig anay ako sa kahoy ngayon. Kaya mo. Kaya ko Sige. ni. Kasi kaya mo kata. Oo. Sige, Kung sir. kaya lang gani kinalabi ang tagadi kan wala guro about lang. Kasi kung pinatay ka na siyang duwa nga to. Oo, sige, may panayon. Wow. Kaya, animal.
Nag-black eye gini daw ko, bumandi mo, Puldo. Oh, animal magkaisog sang animal nga to. Oh, pati nga lagi din si Sirboy Tirador kung mga nga may mga black eye taboyong. Ang balon talaga yung nakakita na enkwentro dito sa gwa Animal. Pero kabalo ko ya, Puldo ya. Bug sirado itong lawas ang animal nga to ya. Ako kapamangkot ako kung duwagi katasang kape niya. Suplado manabat. Hindi, kabalantan magagani ka, kalma lang. Bigay ka pa dala ka sa kaking mo. Ano, kaya mapulit na lang to. Basi ko pangita na ito ni Sirboy Tirador. Ito. Sige, mapulit na ta. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang makahalawat-hawat nga bahin sang aton drama. Jackie, ang Batang Karatido. Insulat kag sa idalom sang direksyon ni Peter Gabrina. Audio Vision Editor, Romel P. Pineda. Kag ginadulong sa inyo sa NYGC Naisyaga Channel Line Drama kag 106.9 ASFM The Community Radio. YouTube na, radyo pa.